Ayon. So, ilahang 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 box super power gyud mga pre. What's up, Super Bam? It's me again, Super Migo Boy, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video is mag-vlog ko sa akong i-order nga para pa signal booster or signal repeater. So ato na sugdan, ikan ni siya sa delivery animal. So delivery ani. Wala man eh. So ato rang abrihan eh kaya wala ka po sa delivery nya putay labot na nila no. Diba pa Cars? Good. Yeah. Kawan ako mag-unboxing si Papa, tapat para hindi ka makapirma sa putol imong ulo. Dani abrihan kay Ano yung lugar ko dire mga super fam, kuan mo god kanang wala signal ba yan. Dapat lagi may signal kay masin magadto tong buntod. Ning abrihan pas ni kani siya gi-order namo sa Shopee PP. Balik ka bubble wrap, balik ka kuan kani yung bubble wrap ko. Ano siya? Yes. Kaning mana siya? Di din siya makumuli, ba? Atras ta kay kita sa camera. Siya mabasa. Bubble wrap ken siya. So smart ni. Dayon. So ilahang box super power gyud mga pre. Bali just ka powerful kaning kuno ni. Kuning abriho ni. Lima orang ni masamad ba? So shout out sa Shopee nga very good kay lahang kuan wrapping ba ilang pagkuan ni pag photos kay okay kayo sa seller. Thank you kayo nga okay gid siya pagabot dire. Walang halong binot-bot, okay. Sabihan. Oh, muna ni ang sulod. Muni, oops. Boom! Yes, ito kayo. Diyan. Ihang imbodo. Kani siya. Munihang kuan. Munihang para pa-signal diri sa sulod, sa balay. Diyan. Kani siya, tulis gawas sa balay pod. Kani. Diyan. Oops. Kani siya. Katuring sa gawas sa balay, kaning kuan na. Katong mura siya og kanang mura siya o siya ni may serbi antina ba sa gawas na siya serbi antina sa gawas balay kani muni ang mga butangan og poste pohon muni ang butangan og poste pohon no garit neck period antina okay muni siya ang antina okay dayon muni siya ang gahold sa antina kani siya diha ni holder dayon kani man siya ko bandiya na siya. Uban. Dayon kani muna siya ang kung ano niya serve murag kayo muni ang yahang kuan kani man yahang adapter yang adapter muna siya super pam. So, diha makita nimo kung ba ang iyang kuan. Kung ba iyang siya. Muna siya tri-band repeater din to makita ang signal sa gikusgon. Diha natapok. Dayo wa na super pam. So, muna siya apoy na user manual og mag-install mi ani next day kay karon ako'y lakaw ron. O muna siya ang user manual na makita na mo kung saan pag-install na mo dire para klaro yun siya. Hopefully nga kuandro gini siya manindot ba ang iyang agi para satisfied ko ng mga customer, di ba? So balik na po kay ato may install niya pohon. Kanang kamo ga produce. So super fam maula to siya ang akong pag-unbox din ng mga butanga kay ano ko
tungha na. First is kini. Second is karing ihang wire para sa gawas. Dayon kani signal para sa sulod. Ano na siya? Yan kani mobile tri-band repeater. So more na siya. Bye-bye, don't forget sa mga bagong pang mukuan nang nakita ring video, don't forget to subscribe. And bye-bye!